Nagpatabang sa brigada ang 19 anyos nga lalaki nga usa ka helper sa aircon technician nga taga Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Ang biktima mao si Ramil Quinto, giubanan sa iyang maguwang nga si Nelboy Hainar Quinto ug higala nga si Albert Amador dihang midangop sa Brigada Action Center aron limpyuhan ang iyang pangan. Gitug-an ni Ramil niadtong buwan sa Enero, gidala siya sa iyang duha ka amo nga pulos aircon technician nga sila si Marlito Mendez og Jomer Ortiga. Isip sulugoon nga tigpamalit, matud niya nga dihang gisugo siya sa pagpamalit ang duha niya kaamo anaa lang sa balay sa giserbisyuan nila nga aircon. Kagahapon, grabing kahadlok sa biktima dihang gipick up siya sa hipi sa tanod sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Uban sa tag-iya sa balay kadtong nagpaayo sa aircon. Ug usa ka driver niini nga nagpatuo nga pulis. Matod sa biktima, gipugos siya sa pagpasakay sa van nunod sa pasangil nga siya ang nagkuha sa relo nga iya niadtong ilang customer. Nahibulong na lang ang biktima nga gidala siya sa balay sa reklamante. Matod pa, gipugos siya sa pagpaangkon nga siya nangawat sa relo. Gumikan kay wala mo angkon. Hinungdan nga gipuli-pulihan siya og sumbag sa iyang tiyan naong og miresulta sa iyang pagkabunog. Gidala sa police station ang biktima samtang padayon gihapon nga gipugos sa pagpaangkon nga siya ang nangawat. Kay walay ebidensya nga siya gyud ang nagkuha. Hinungdan nga gipapauli rasab siya sa pulis ug wala gipreso sa police station. Apan gihatagan og 3 ka adlaw nga tagal nga mauli ang relo. Idamong ko diri sa brigada kay gikulata ko ni Norbeng nga hipi sa Barangay Tanod diri sa Dumlog. Nga gi-pick up nila sa San Pio Village. Gidala ko ito sa Dika Pisuan, gikulata ka itong nagpaasip nga pulis o isa ka pulis. Gikulata ko, gipugos ko paangkon, gikulata ko mahigapon sa sud sa Dika Pisuan, balay. O itong angkon lang ko para madala ko sa police station aron mahusay. Palawman pa sa Brigada Action Center ang hitabo kalabot sa pasangil sa isig kahabig ug sutaon pa ang habig sa Barangay Tanod nga gipasanginlan usab nga mainikulata sa 19 anyos nga gipasanginlan ng ngawat og relo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.